Guys, mao ni ang kuan punuan sa amo kuan tanom na naagi tanom sa ako pag umangkod sa kilid balay guys. Mao na siya ang bunga, mao na sulod sa pinakasulod. Ang tawag ani sa taga mainit sa ingon sa ako pag ay sa ako kuan hipag ay lambunaw, mao ni ang sa sulod. Pero sa kanang wala pa makuan, mao ni sa sulod na, sa pinakasulod pwede na ini kaunon. Sa dili pa kaunon, mao ni siya ang kuan kanang bunga kana daghan ni siya sa gawas guys. Mao ra niya nakuha. Kalami man ko na ini ilaingon. Mao kini guys ang gitang tanganaw gikan didto tapos mao na ni siyang gitang tangana, wala na sulod. Mao ni kini kani ang sulod kana sila magkauban to ti bilog pa. Tas abot diri kauno na dapat. Ayan guys, lambunaw, kain tayo. Thank you for watching.